Nangandam na alang sa pagpasaka og reklamo ang trabahante nga si Inday Dizon batok sa usa ka magtutudlo. Gihingusgan ni Dizon nga siya ang nakalitan sa kalit nga pagsunod sa maong magtutudlo sa iyang gitrabahuan o gihampak sa plato nga mao hinungdan sa pagkasamad sa ibabaw sa iyang kilay. Gihingusgan sa reklamante nga dili lalim ang gihimong pagpakaulaw sa maestra maong nagpatabang kini sa kapulisan. Dara akong samad na napagkoy mga lagom-lagom diri Tapos kani pud ako diri naghubag kay gisagang lagi nako ang payong nga iyang ikaduhang gilambos ako. Ang ingon niya sa pulis is silos ug magsurok daw iyang dugo sa kuha. Tungod sa maong panghitabo, gihingusgan ni Dizon nga nakaandam na ang pagpasaka niini og kaso batok sa maestra. Pagpaklaro pa sa nisgutan nga silos ang posibleng hinungdan og ngano nga siya ang gidagmalan tungod nga una ang maong panghitabo. Ginaakusaran kini nga mao hinungdan nga kulang ang suporta sa iyang bana. Gihingusgan pa ni Dizon nga siya ang adunay kapikas nga nagapangga kaniya og dili tinuod nga nakarelasyon niini ang bana sa maestra. Dili sir oy. Ako sus Ginoo kinta magpakaulaw na lang jud ko. Bisan asa na lang kog lugar na abot sir. Karon po kasugat og ginani nga problema jud. Sa plano nimo ron? Mag-file jud kog kaso sir. Gisulayan sa news team nga mapatubag ang ginareklamo apan nagdumili na kini sa pagpa-record sa atubangan sa kamera. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Dani Kasi, Brigada News.